sa Dios mga igsoon. Kaya usahay manggod ang atong kahimtang dili mga igsoon sa kalibutan. Ana-ana ra man mga igsoon, usahay nasa kalisod, usahay hayahay tungod pero tungod mga igsoon kay ang Dios sa dalang plano sa matagusa dili kanato igsoon. Muna nagpasalamat ko niya sa proteksyon, sa mga kaligod sa panglawas, sa akong ginikanan, sa mga papa, sa mga igsoon, o sa mga kaigsoon sa pagtuo, o sa akong pamilya. Hallelujah. Nakong pasalamat sa Dios. Tungod kay maayo siya nga rin kanamo. Kaya tayo timaya, taniya nga akong ginagaran nga buhing Dios, Kristo Jesus. Magkawit ko sa Dios mga igsoon. O Ginoo, gimahal ko ikaw, alagaran ko ikaw, samtang buhi ako. Umuabot ang mga pagsulay, nasayos ko nga ikaw, kanakong tabang. Sa karon, mosunod ko nimo, ako'y ipanudlo, ang iyong mga pulong. Tinabot, iko'y harap ko, isip na bayos ko, ang iyong ang sala ko, imong gipasaylo, o imong giayo, ang balatian ko. Bago mo ang pinabuhi ko, aron gamiton mo sa iyong ebanghelyo. O sa karon, musunod ko nimo, ako'y ipanudlo, ang imong mga pulong. Tinabot, iko'y harap ko, isip na dalos ko, kanimo Ginoo. Gimahal ko ikaw, alagaran ko ikaw, samtang buhit ako. Kung moabot ang mga pagsulay, nasayod ko na ikaw, kanakong matabang. Kagkaroon, musunod ko nimo, akong ipanudlo, ang imong mga tulong. Tinabot, iko'y harap ko, isip na balos ko, kanino Ginoo. Kung moabot ang mga pagsulay, nasayod ko na ikaw, kanakong matabang. Ibago mo ang pinabuhi ko, aring gamiton mo sa imong ebanghelyo. O sa karon, musunod ko nimo, ako'y ipanudlo, ang imong mga pulong. Tinabot, iko'y harap ko, isip na balos ko, kanino Ginoo. Ang saad mo, praise God. Hallelujah.
Masay ramdaman kay wala pa ako matawag. Isipin mo na ang kinabuhi ko. Walang nagulat ka na ang iyong mga Mata Bisa nasa ko mo ato ka natubang ka na ko. Bisa nasa ko mo tagoy ka nagsunod ka na ko. Wala ko'y mabuhat na di mo makita kung para ko'y ikaw sa kalagayan. bisa na sa panig-panig. Walang higayon na hikalimtan mo ako. Amen. Wow. Bisa na sa pumo ako nasunod. Bisa na sa pumo ako nagsunod. Wala ko'y mabuhat na di mo makita akong wala bisan ihon ako kupalan nasaran mo ng daan dahil wala pa ako matawag. Isipin mo na ang kinabuhi ko. Walang nagulat ka na ang iyong Mata wow. Bisa na sa pumo ako'y mga Amen. Nagsunod ka na ko. Wala akong mabuhat na di mo makita. Isa na sa pumo ako'y Yes, O Lord, isa na sa pumo tagoy ka, nagsunod ka na ko. Wala ko'y mabuhat. Amen. Praise God. Praise the Lord. Ako sa pasalamatan ng buhay na Diyos. Salamat sa Ginoo. Ano na nag-welcome akong bana mga Amen. Praise God. Nagdahom nga. Ani siya karon. Itong aging adlaw mga igsoon. Gabi ito nga panahon. Abi na ko mga igsoon. Mamatay dito po itong higayon na. Kay sakit kay akong bughan. Awa dito ko nagsaba nila mga igsoon. Ang bana. Tapos gawas. Matapos gawas kay giigang ko. Sige ko review. Lord, kung imo ko ayon, ayo ako. Pero kung imo kong kuhaon, pasalamat ko. Oh, nagpasalamat ko sa Ginoo mga igsoon kay nakaabot ko karon. Amen. Ako siyang pasalamatan niya. Amen. Praise God. Datong gigilay akong gikuha ay salamat kaayo mga igsoon kay nakapahuway na ko. Akong pasalamatan tong mga igsoon nga kapahuway na kay wala na problema nila dinis kalibutan. Amen. Inahanglan gid mga igsoon nga lahutay lang ka pag pangalagad. Kay wala ta na sayo nga tulog ta gikuha tas Ginoo. Oo, nangalagad man ta. Una nga kung dako na akong pasalamat sa Ginoo nga buhi. Iksan pa sa akong mga anak nga adiri pinadasig sa Dios. Mga proteksyon adlaw-adlaw mga igsoon akong pasalamatan ng buhi nga Dios. Sa among mga panginahanglan. Sa gulay, klaro trabaho si Alvin mag usahay ganahan sa idili.
Pasalamat gyapon sa Ginoo mga igsoon kay ang Dios wala nagpasagad mga igsoon sa among panginahanglan sa among naladlaw mga panginahanglan. Sabot akong pasalamat ini Ginoo sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay siya buhi man nga akong ginalagaran. Bisan pa sa mga kamatayon mga igsoon ako sa pasalamatan. Dako na kong pasalamatan mga igsoon nga kini kamaturan kay wala pa ko dani mga igsoon. Asa na ka ko karon? Amen. No? Praise God. Sus, gapasikat pa sila ko balik-balik. Way klaro nga pagtulunan. Yes. Kini klaro na gid kayo mga igsoon mo gid akong pagkamatian. Amen. Sayad ang Dios mga igsoon nga pagkamatian ko gid akong natunan mga igsoon kay kung wala sa mga wala na to sila ni nang tiyanang sa ligi kong panaway dato mga igsoon kay dito siya bakante. Asa ka makalugar tuag. Buhi gid sa pulong sa Ginoo. Bilib sa ko ni nang tiyanang gid mga igsoon si nang giling ko pasalamatan ako sila kay kung kikikay sila mo share sa pulong sa Ginoo. Nakita sa paminaw mga igsoon. Sa pakasaway ta. Pero nana di ay pamaagi ang Ginoo dadto nako mga igsoon. Nga paminaw ko sa ila, agsaway sad ko kay grabe na sa kaisa lang yun, magikapura. Pero di gid ba di ay makapura ang pulong sa Dios mga igsoon no? Ug naa din nato pirmi ang pulong sa Dios mga igsoon. Bisan asa ta. Bisan naligo ta, bisan naliban ta, bisan natulog ta. Naagid siya pirmi nagauban ka nato. Amen. Bisan pa sa langit mga igsoon, ug di ka kamao sa kanta dinhi. Wag ikilabot dito basi masikaran niya ka mga igsoon. No? Pinala mag-practice po ta diri mga igsoon kung way pagkaon, way pagkaon dito. Way bulangoy dito mga igsoon no? Way bugas, way ginamos dito. Ang ato kapag awit lang gid sa atong buhi nga Dios, gamhanan di siya sa tanan. Ang tanan ibalik na kog dungog. Kanto sa buhi ka Dios. Amen. Amen. Are breaking.
Wala na, Brad. Wala na. Gina? Ano pa sa naising? Hingpit nga ba't laong ko Salamat sa ako mga panahon. Uy, nga Diyos, tungod kay siya, nagdakig na ko kanunay. Dako yung kayo ang akong mga pagpasalamat diha kaniya. Tungod kay siya ang Diyos, tag-iya sa tanan buta ang tanan. Mula hutay lamang dito sa handong siya pagbalik. Ang tanan pagbalik na ito kaniya. Amen. Praise God. Hallelujah. Presiden Wilson, Presiden ko sa salamat sa inyo. At magtestimony ko Wilson sa MBA na ito na wakabuan ang kami. Kaya ilagay kay napatas kalibutan o nakakuan sa inyo kasalapat. Nay time itong Wilson nga dili kay duty eh. Daw nay sa office day na mo na plano nila tulong sa akong kauban kontak kay malagi magpagubnaw sa daw kay sa ko yung ipagtrabaho. Sa wala kami nagplano itong mensyon, na ko yung amigo nga suod ako ng amigo ni diri siya taga Balason man siya. Wala siya matulgan. Suodan may akong di patulog diri sa balay. Ako kung na-opera nga uban pag naligo lagi kami. Uban mo siya. Nala ko mga igsoon kay sa gabi pa nang diyan may katulog. Di ko makatulog mga igsoon. Daw, hindi ko makatulog alas 2 na lang. Namurag nakatulog ulit ito mga kadyot. Nakadami ko kung na-discuss yan eh. So, ngayon kung na-discuss yan eh sa mga kadyay. So, lagi kay kahit pagtulog, buntag pa lang, una-una na ko ipadaan ng bayan ba o bilik. Lagi kay ako na nga
dili lang mag-iap ito, sitahan sa inyo. Moto, pag-gaya mong gustuhan ko, yaman ko sa ibabaw sa hagwan, sa palapay ko nga booking. Dahil no, kapit yun ko na disgrasya yun yung son. Hindi na lang ako nililig ko ang son ng insulti man ako dili. Sakit ako ng Amen. tayo sa dili na ko endos. Muna kay pagkain mo, ay sunod ko sa motika do ng mga kauban, kolor ng yato. Na sa sabiyo. Ako na to, kadali ko kay aron human pakaligo, makauli dito mo yung nang squad na tunaw na aron wala na mahuli dito ba. Subusog ang dagan, kuwan yung sunod ko sa motika. Tanaw ko sa pikas, wala man. At yung green, tanaw na ko, wala siya. Wala yung sapo, dire sa pikas, wala daw. Ni-overtake mo ko na may suon na sa akong kuhan kay mali dito na ang lakaw. Pag overtake na ko, ako kita nga nanari ko sidecar tabo. Na ang sidecar paubos na kami ng katungas. Kusog-kusog ang dagat ng may suon na kalian sa Diyos, nalikay na ako motor. Amen. Nalikay na ako. Gamay na lang ako ang hingin sa sidecar sa akong pilit. Gamay na lang ito, masapong urot doon. Ang driver ko sa sidecar kaya nakalimot inuubot siya. Na ating ginagdirin na bumalik tayo. Ito na, pasalamat ko sa Diyos ng Diyan. Mahuyang ko rin tayo na nakakabang ko sa ina na. Ako yung mahuyang na ba na sapod na sabi mo. Hindi na ako mapunan ang pagsalamat sa Dino. Amen. Praise God. Mahuyang pamingin ako mo, wala na ako nahuyang. Bagay ko siguro ito na siguro mga na ang ikadogan na ito na ko sa atong restuhan mo na sa kalibutan ng mga butang. Amen. Praise God. Dayunan tayo na wala Praise pa kabalo sa tapadulok ni Mr. Mato, salamat po sa Ginoo at mga kayo sa ating mga Hallelujah. Tao na ako nang dito, December. Maligay na kuya mo. Praise. Wita ng Ginoo sa Amen. pray mo Jesus. A friend of Jesus. Oh, what Bless that Friends like me and the sky. Friendship with Jesus, oh, what blessings sweet communion, Jesus, our friends.
Friendship will do some Amen. Praise God. Wali mo sa episode. Atong manindog ka. Ato witon sa puros ng episode na religion. The day of religion. The day of redemption is near. His heart are feeling for free. Let us spirit Your love, oh God, your redemption is all feeling for free. Be filled with the Spirit, your love, brave and clear. Look up, your redemption is near. Praise God. Magbasa ko diri mga igsoon sa Pinadayag Gis diri sa Noibi Asais mga igsoon diri sa size dili na kayo lang anon inig patingog sa pitong anghel sayang trompeta tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoong propeta. Diri sa Malakias mga igsoon, magbasa ta sa lain mga igsoon. Malakias diri sa 4 diri sa 25 mga igsoon. Hiusaon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili ko laglagon ang inyong nasod. Magampot ta mga igsoon. Dalaygon simbahon nimo nga Dios through Christ Jesus. Hallelujah. Dalaygon kahintak na sa ning adlaw karon o Dios. Kami mag-iskot usab sa imong bililhong pulong o Dios. Paglaom sa among pagkaon sa among kalangugad. Hallelujah. Ikaw ang Dios o Ginoo mo ay utor man ining pulong o Ginoo nga among gibasa tuguti o Dios nga ikaw magapanulti o God sa imong pulong linitok ng akong baba o Dios gamita o Dios ako nga ang mga butang espirituhanon o Ginoo. Hallelujah. Ang imong pagbuot may matuman o Dios nining mga oras sa karon o God sabtang iwali ang imong pulong o God og tuguti o Dios. Hallelujah nga aduna kami makapunan Ginoo. Hallelujah sa pagsimba nining adlaw karon og tuguti o Dios nga makasabot usab kami sa imong pulong ugad
Hallelujah. Kay mo imong sulti o Dios nga dili ka na magsulti sa mga sambingay ngadto sa imong mga kaanakan ugad. Pagtuguti o Dios nga ang imong Espiritu Santo maga-guard sa among palibot aron nga ang pulong o Dios, hallelujah, nga among makatunan dining adlaw. Di masayang o Dios. Hinunoa kini Ginoong mapuslan sa among kinabuhi ugad ug magapamuhat o Dios sa mga adlaw nga moabot ugad. Dalagon ka nining takna karon nining adlaw imong dungog himaya pinagi sa pagtuo sa ngalan nga gamhanan Kristo Jesus. Amen. Praise God. Palib malingkod mga igsoon. Nasa brad idi. Nasa brad. Praise God. Hallelujah. Dalagon ang Dios mga igsoon. Kung mulang to ka sa kalibutan, mga igsoon sa mga balita kay dili man nimo malanta magigsoon kung nara ka sa gawas mutan agid ka sa imong cellphone. So makita nimo kung unsa ang kaaway nga namuhat bisan sa atong panahon karon mga igsoon tungod kay kita nasayod nga ang Dios hapit naman nga mobalik mga igsoon. So nag-double time siya sa iyang pagpamuhat o matud pa dire sa episo mga igsoon 22:5 nga kita magbantay mga igsoon tungod kay kining adlaw nga atong gipuy-an, kining panahon nga atong gipuy-an dautan mga igsoon. So magbantay ta sa atong kinabuhi kanunay, mag-amping ta mga igsoon tungod kay ang atong kaaway ang iyang wala siya lain buhaton mga igsoon kundi ang pagyagaw sa iyang mga katawhan. So balik tayo sa pulong sa Dios. Hallelujah sa atong gisgutan nga inig tingog sa ikapitong trompeta nga iyang ang mga tinago sa Dios iyan na kining ibutyag mga igsoon. O kita usab na sa sa Malakias nga iyang hiusaon mga igsoon nga ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang amahan mga igsoon nga mao ang mga propeta matud pa sa pulong sa Dios. So mga igsoon, kita nagpasalamat tungod kay kita nakabalo sa ang saad sa Dios nga gisulti niya ning atong gibasa mga igsoon natuman sa atong panahon kining inigtingog sa ikapitong trompeta. Kita mga igsoon wala paglabi niini sa atong Ginoo. Kita nakabantay niini, nakasabot sa mga butang, mga tinago sa Dios. Gituyo sa nasa Dios mga igsoon nga ang iyang mga kaanakan makabalo aron nga patud pa sa pulong sa Dios kita usab makaambit sa himaya sa Dios mga igsoon. Kung unsa siya makaambit sadta sa himaya sa Dios tungod kay nakabalo mo ta sa mga butang natago mga igsoon. O kita nasayod nga ang mga butang natago mga igsoon para anang gisgutan sa atong propeta tungod kay kita mga igsoon nagabalik magita sa pulong sa Dios atong gisusi ang pulong sa Dios kung unsay mga butang nga gisulti sa iyang propeta og ato nakita diri sa pulong sa Dios og ato kining isulti mga igsoon may tungod sa mga babae kita nagisgot usab ni ana ang propeta mga igsoon gituyo sa Dios na nga iyang gipadala ang iyang propeta sa ato nga panahon mga igsoon aron kita makabalik ta sa original gayud nga pulong mga igsoon. Kay kung dili ta makabantay sa mensahe nga iyang gipadala sa Dios nining ulahi nga mga adlaw mapareha kita sa uban nga mga simbahan mga igsoon nga aduna na mga babae gatudlo ang ilang mga paagi sa simbahan imo makita mga kabubuton sa mga tao mga pagpahimot lamang sa mga mata sa tao mga igsoon nung ka sa iya pulong sa Dios mga igsoon para sa nahitabo para sa sulti sa mga babae para sa ato karon nga diin gisgutan usab sa atong nga naasad sa pulong sa Dios mga igsoon sa Deuteronomio 5:5 nga kinahanglan nga ang babae dili magsulob sa bisti sa linaki mga igsoon. So gisgutan kana niya mga igsoon sa Deuteronomio sa nakasulat sa kay ipabalik kita sa pulong sa Dios mga igsoon. Diri kita
magatanaw sa pulong sa Dios aron nga mahimaya ang Dios diya sa iyang pulong mga igsoon. Para pagid sa babae gyapon tungod kay ato nakita karon mga igsoon nga kung walay propeta, kung di ta makabantay sa gipadala sa Dios sa iyang propeta ni ining ulahay nga mga adlaw, maparehata sa uban nga ang mga babae karon muna na oy nagtudlo mga igsoon diha sa mga simbahan. So kita gipadadaan sa Dios aron nga mahanay ang atong pamaagi sa pag-alagad sa Dios mga igsoon. Munay hinungdan nga kining iyang gipadala ang iyang propeta sa mga babae usab tungod kay ato nakita nga ang kaaway namuhat diya sa mga babae mga igsoon. Ingon diri sa kining kausab sa pulong sa Dios diri sa 1 Korinto 11 nga ang babae kinahanglan dunay taas og buhok. Munang ang uban mangutana mga igsoon unsa man katakas ba siyang buhok? Naana sa Bible mga igsoon ato sang basahan mga igsoon. 1 Korinto diri sa 11. Diri sa 11 mga igsoon, 11 diri sa kay kinahanglan gayud nga ang atong pagtuo diri gayud makaangkla sa pulong sa Dios mga igsoon. Dili kay ingon man gud si father, ingon man gud si pastor. Dili gid na dili mahimaya ang Dios niya na sa iyang pulong mga igsoon. Ingon man gud si Brad nga nagsulti siya. Ato kanunay i-check sa pulong sa Dios o sa 1 Korinto 11:15 mga igsoon kung unsa ka halang doon ang buhok sa baji diri sa 15 mga igsoon ato sang basahan mga igsoon. Kung unsa di kay importante ang buhok sa baji nganong gipataas mi ginang buhok sa baji. Diri sa 1 Korinto 15 diri sa 11 diri sa 15 mga igsoon. Atong basahon. Apan garbo kini sa babae gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. So pandong da ini sa mga babae ang aduna siya taas nga buhok. Atong nasayran nga kadtong wala nakabantay sa kining propeta nga gipadala sa Dios ang mga mensahe tungod kay gibuklad tanan mga igsoon ang kining tinago nga wala gipahibalo kaniadto munang gipahibalo ta kay para ang mga manimbahay nga iya sa Dios mahanay. So para nang wala nakabalo mga igsoon. So ang mga nanimba mga mugbog buhok mga igsoon which is supak kay sa pulong sa Dios nga dili day mao. So para kita mahanay sa iya unyang pagbalik pagkabantay ta andam na ta. So naa di ay mensahe ang Dios para sa mga babae usab. So gawas niya na sa buhok usab sa iyang pamisti mga igsoon. Pamisti niya usag gyapon na nga gipangita sa Dios. Lain pod mga igsoon ang kinisang nasulat diri sa 1 Timoteo 2 atong basahon sa diri sa kung unsay role sa babae mga igsoon nining atong panahon nga sa atong pag-alagad sa Dios mga igsoon. Ato sang basahon kung unsa di role kay importante nga makabulot ta kung unsa atong role mga igsoon sa atong pagsimba sa Dios mga igsoon. So 1 Timoteo ato sang basahon kay para kay katong uban nga wala nakabalo mga igsoon makabantay ko na gid sa Biblia nganong ngano di nga tagas na sila buhok himaya day na sa babae og dunggon sila kung sila magampok kung aduna sila tagas ka buhok. Kung makakita ka mga igsoon sa lalaki nga taas buhok nagpakaulaw na sa iyang ulo. Ingon ang pulong sa Dios na nagyapon diri mo nang kita nga mga nangalagad sa Dios gigayran ta pinaagi sa pulong niya nga naa diri sa Biblia kay para mahimaya ang Dios mga igsoon. So diri sa Timoteo kay para makabulot ta kung unsa di ay kining rule sa mga babae sa pagsimba sa Dios mga igsoon. Diri sa 1 Timoteo 2 diri sa 12 mga igsoon akong basahan mga igsoon. Dili ako makatugot nga ang mga babae magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila. So di sa simbahan di mga igsoon maghilom sila
dili sila kinahanglan nga magtudlo inaasad sa pulong aron lagi nga mahan ay kay aron nga dili mayagaw ang atong pagsimba sa Dios. So mo nang hinungdan nga gipadala niya ang iyang propeta para kita mahan ay sa atong pag-alagad sa Dios. Kay mura man ni ihukom sa atong mga igsoon, hukman pa pinagi sa pulong sa Dios. Dili pinagi sa tudlo diha sa iglesia mga igsoon, diha sa mga simbahan kay tungod kay gitudlo na sa Sabadista, mauna lang ang Ginoo bisag supak sa iyang pulong. So mubalik gid sa siyang pulong og moy hukman ang tao pinasikad diini sa nasulat mga igsoon. So ingana ang paghukom sa Dios sa iyang iglesia mga igsoon. Munang gipadala niya iyang propeta sa ulahing mga adlaw sa pangalan ni William Branham nga siya usab gatudlo ka na ito mga igsoon nga ang hinungdan dahil sa unang pagpakasala dahil itong pagkaon sa mansanas nga mausay gitudlo sa mga ubang nga simbahan nga ang bitin daw kuno naglikos-likos sa punuan sa apple daw isultian si iba nga kaon sa mansanas kaon dili di ay ang gitudlo niya mga igsoon nga ang hinungdan dahil sa unang sala adunay sexual intercourse nga nahitabo dito sa Garden of Eden, dito sa unang tao mga igsoon nga gibuhat sa Dios dito sa kalibutan. Adunay di ay paghilawas nga nahitabo mga igsoon. Og nagtudlo sa atong propeta nga pinagi sa pulong sa Dios nga atong gitanaw nga naagi di ay diri sa Genesis mga igsoon nga kana diing bitin sa una wala di na sama karon nga nagkamang mga igsoon na naagi diri kay di sa pulo sa Dios tong basahon tungod kay dili man ta makasulti mga igsoon kung walay pulong sa Dios nga mo pamatuod ingon diri kay samtang ang Dios mi kanaog sa kalibutan mga igsoon dito sa Garden of Eden gipangita si Adan gignan siya sa Dios nga Adan unsay imong gibuhat ingon si Adan tungod sa babae nga imong gihatag Ginoo ingon ang Dios sa babae unsay imong gibuhat? Ingon ang babae tungod sa bitin. Ginoo. Og diretso siya miadto sa bitin, giigna niya, sukad karon magakamang naka sa tibuok nimong kinabuhi, abog na ang imong kanon. Na diri magigson kung atong basahon, diri magigson sa 3, Genesis 3, diri sa 14, ingon diri magigson. Og ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom ni ining tungluha sukad karon magkamang naka pinagi sa imong tiyan o magkaon ka nag-abog sa talang adlaw sa imong kinabuhi. So wala pa din siya tungluha sa Dios mga igsoon. Sama din siya sa tao nga musulti kay nagkukabildo sila ni iba mga igsoon. Kung basahon nimo sa 3 dire sa Genesis 3 dire sa Genesis 3 mga igsoon diri sa 2 ingon siya mitubag ang babae makakaon kamo sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini gidid-an kami sa Dios sa pagkaon sa bisan ganit sa paghikap niini niini kahoy kay kun supakon namo kini mamatay kami mingon ang bitin misulti ang bitin mga igsoon mingon ang bitin dili tinuod nga mamatay kamo. So wala pa din siya tunguluhan mga igsoon, makasulti siya. Pero pamilya siya sa mananap mga igsoon, bilong siya sa mananap, pero makasulti siya. Sama siya sa tao nga bako mga igsoon, nga mo sa hinungdan nga pagsulti sa atong propeta nga naa di ay mga kaliwat sa bitin bisan sa atong panahon nga doon na siya mga kaliwat na igsoon ba gikan dito sa pagpakasala sa Garden of Eden na aday mga kaliwat ang bitin kinakaliwat man siya mga igsoon muna isulti sa atong gi-check nato sa pulong sa Dios naagi di ay kay nakaanak man ang bitin nga gitunglo nga sa wala pa siya tungluhan sa Dios. So sa gitunglo na siya sa Dios nawala tong purma og tao mga igsoon nga bitin og ingon ang pulong sa Dios nga sukad karon magakamang naka sa tibuok nimong kinabuhi na usab ang iyang purma mga igsoon mo nang sa mga balita mga igsoon gipangita sa mga scientists nga usa nga nagtindog sa tunga-tunga sa tao o sa mananap kung makita nang usa ka butang nga
kini bang sa kining sa tao mga igsoon, sa tao og sa mananap, na kung makita nila ng usad na mga igsoon nga nagbarog, mahimo ang tao mga igsoon. Munang si Charles Darwin nagsulti nga kining sa iyang kining theory mga igsoon nga ingon siya nga ang tao gikan sa mananap. Ingon siya mga igsoon tungod kay iyang nakita ang mga uswag sa tao hantod nga nahimo siyang tao mga igsoon muna sa ilang theory apan nakita nato diri sa pulong sa Dios nga ang tao gibuhat sa Dios mga igsoon. So muli ang nahitabo mga igsoon nga kung makita nila mga igsoon dili man makita kay gitonglo man sa Dios nahimo naman ning bitin karon mga igsoon nga gaana na o di kamang na siya mga igsoon dili na para sa kaniadto nga naglakaw sa mga igsoon kung nagisulti ni iba. So muna hinungdan mga igsoon nga kung makita nila nabi kay dili man nila makita kay nausab man ang iyang ingon man diri sa 3 nga sukad karon magakamang nausab magid ang iyang figura. So muna hinungdan nga gibutangan nila gitawag nila missing link ang nawala nga kutay. Nawala kay di man siya makita ng igsoon. O unsa ka kining nindot sa baong butang nga nakabalutan ni ana mga igsoon. Nga uban nga mga reliyon hantod karon sila nagsulti nga ang hinungdan sa urang sala apple. Pagkaon sa apple ang uban pod nga mga reliyon avocado. Pero mga igsoon murag avocado. Muna ilang hinungdan sa unang sala mga igsoon. So apan alang kanato nakita nato mga igsoon nga ang hinungdan dahil sa unang sala aduna day intercourse nga nahitabo mga igsoon. Kay kung tan-aw nimo diri sa pulong sa Dios, ingon ang Dios sa iyang pulong sa pagsugod pa lang niya pagbuhat sa tao. Ingon ang pulong sa Dios nga diri sa Genesis 1 mga igsoon, ingon siya sa tao mga igsoon na ingon siya gipanalinganan niya, ingon siya nga og gipanalinginan sila sa Dios nga nag-ingon panganak ka daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. So nakita sa yawa nga padaghanon dai mo sa Dios. So, nakita niyo nga padaghanon di ang tao sa kalibutan. So nag-una-una siya dito sa Garden of Eden. Mo nag-aduna siya mga kaliwat mga igsoon. Nakaliwat siya hantod karon na iya mga kaliwat mga igsoon tungod kay nakaanak man siya sa ang iyang anak maoy nagpatay ni Abel mga igsoon. Si Cain ang iyang anak mga igsoon. O gini nga o kana nga tawo mga igsoon siyempre kay tao man nagkutay-kutay ka na mga igsoon naa siya mga kaliwatan. Hantod karon mga igsoon naa siya mga kaliwatan. Munay gitawag sa atong propeta nga serpent seed na siya mga anak na siya mga liwat mga igsoon. Og mo sa hinungdan mga igsoon nga sa kaabtik sa una sa atong mga scientist inasang hibawan na kini dayong dugo sa tao naa di ay dugo sa mananap na kasagol. So imo siyang matakdo mga igsoon nga tungod adtong bitin nga dugo sa bitin kay mananap man to siya nga bilong mga igsoon. Tungod adtong bitin napasa-pasa ang tungod sa kaniadto mga igsoon wala gitugot nga magkaminyo ay ang kaliwat sa anak sa Dios o sa mga kaliwat nga kining sa mga tao mga igsoon. Gid-an ang mga istalita sa pagminyo sa dili-dila mga kaliwat mga igsoon tungod sa maong purity mga igsoon sa blood. Pero hantod nga niabot ang panahon nga nagka-minyo ay hantod nga wala nagi pure mga igsoon kay ang hitabo nasagulan naman ang dugo sa tao, nagkasagol-sagol naman ang dugo. Munay hinungdan mga igsoon nga pag nga nakita sa mga scientists kini ding dugo sa tao, dunay dugo sa mananap. Munang makaingon kang igsoon nga pag masuko ang tao, murag mananap mga igsoon, murag mananapon ang kinaiya. Isog gayo murag kinaiya sa mananap kita kanang iro mga igsoon, kanang mga mananap.
makita nimo na iyang kinaiya. Mosad na gihulagway sa kining pananaw ni Daniel mga igsoon nga nakakita siya mga dagway sa mga mananap, dagway sa uso, dagway sa leon, kay mo kanay picture sa mga maghari unya sa kalibutan. Dagway sa leon, dagway sa kining baba sa leon. Munay nakita tungod kay ang tao mga igsoon nasagulan man sa dugo sa mananap. So muna maigsoon nga ang hinungdan sa unang salat, kita na sayod nga dili pagkaon sa kanang mansanas nga katong naglikos-likos sa bitin nga ila pa nang imo pa na makita nga gidrawing maigsoon diha sa mga magasin nga makita nimo nga uy sa muni nga dunay halas naglikos-likos daw nagsulti ni di ba nga kaon sa manana at kaon sa kining apple o pagkahuman niyag kaon mga igsoon na nakasala dayon sila na nabuksan dayon ang ilang mga mata dili din na mao mga igsoon. Ang tinuod ay adunay sexual intercourse, adunay balik-balik nga pagpanguyab ang bitin sa dihang nangitag yawa kung unsaon niya nga aduna sad siya liwat diri sa kalibutan mga igsoon. Kanunay siya nangita siya sa medium mga igsoon aron siya makasulod sa kalibutan nga no naapo iya tungod kay nakabalo siya nga lukpon padaghanon din niya ang tao diri sa kalibutan. So munay hinungdan mga igsoon og usab gitudlo usab niya nga kining bautismo mga igsoon kay kung wala ta nakabantay sa propeta nga iyang gipadala nining ulahi nga mga adlaw hantud karon sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu gyapon ang bunyag atong paggamiton mga igsoon. Pero tungod sa propeta nga iyang gipadala mga igsoon, tungod kay pabalikon man gud ta mga igsoon, ang atong pagtuo pabalikon ngadto sa mga apostoles. So bunyag sa dagat dili nang sprinkler mga igsoon nga bunyagan ana ining biya mi bata butang na cross diha pisikan na sa tubig dili na mao sa pulong sa Dios mga igsoon kay ang pulong sa Dios diya sa buhat itos man sa tubig mga igsoon. Og dili sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu kay ang Amahan kita na sa mga igsoon nga dili ni mao ang ibautismo mga igsoon kini Amahan, Anak ug Espiritu. Ato makita mga igsoon nga dili ni mga ngalan mga igsoon, dili ni ngalan. Amahan usa ka na sa kining buti pasabot nga naa siya anak. Ang anak sa anak usab dili na ngalan mga igsoon. Ngalan ba yan ang anak? Dili man ngalan. Bautismohan ko ikaw sa ngalan sa Amahan. Dili man ni ngalan ning Amahan. Title man ni sa usa ka tawo nga adunay anak. Kini pong anak dili kay paningalan mga igsoon. Samot ning Espiritu dili ni ngalan mga igsoon. Naagi ngalan nga ipabautismo sa tawo mga igsoon. Ug ang ngalan niining tulo mga igsoon mao si Hesukristo. Muli ngalan nga ipabautismo mga igsoon Jesus Christ. Muni mga igsoon Jesus Christ. Muni ang ngalan nga ipabautismo di. So nagpasalamat ta mga igsoon nga nakabantay ta sa iyang propeta nga iyang padala niining ulay mga tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga iyang isulti ang mga tinago natago dahil ni kaniadto mga igsoon. Walay nakabalo niini kung kini di ibautismo hantod nga nakabantay ta nga oy dili na ni mga ngalan kini di ang ngalan nga mao ipabautismo nang gabautismo ta karon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So og ato na sayra karon mga igsoon kung badto ka sa mga simbahan, nagabautismo sa mga bata, mga igsoon. Matingad lang ganun, bata man, bautismohan. Naasa pulong sa Diyos, mga igsoon, nga ang mutuo sa ato pang bata. Di pa man na mutuo, wala o man ay pagtuo. Dili pa kinakasabot. Bautismo na noon, munang gipabalik kita sa pulong sa Diyos, nga kadtong mutuo. Meaning, kadtong makasabot ba nga, mauba, ingana di ang Diyos di ay, ingana di siya, gilanseng di sa krus. O makasabot na mga igsoon. Ang bata, wala pa na ay pagtuo. Munang ato na kita igsoon nga kining ang gibuhat sa mga iglesia karon mga igsoon tungod kay wala man nila dawata ang ikapito nga trompeta ining tingog sa ikapitong trompeta mga igsoon wala man nila dawata tungod kay na naman sila mga programa di naman pwede ilang dungagan ang ilang kining
lecture diha kada Domingo di na duwagan kinakahanay na mga igsoon. Wala sila kabantay nga na sa ulahi mga adlaw na ipadala sa Dios nga iyang propeta mga igsoon. Ang hinungdan aron nga mahanay mahimong maandam unya ang iyang mga kaanakan mga igsoon. Makabalik ta sa pagtuo nga naa diri sa pulong sa Dios mga igsoon. So nganong ang tao mga igsoon dili man gyud makaluwas sa iyang kaugalingon. Nganong ang tao manginahanglan magid sa atong Ginoo. Nganong dili man sa pinagi siya pagpanikamot. Dili ang tao makaluwas gyud sa iyang kaugalingon mga igsoon bisan unsaon niya panikamot. Ngano man tungod kay nasangkon ta sa kasalanan. Nataw ta sa sala mga igsoon. Nanginahanglan ta sa usa nga walay sala ug mo kana si Ginoong Hesus. Moduol gid ta kadto kaniya mga igsoon. So dili gid ta maluwas sa atong pagpanikamot mga igsoon nga maningkamot ko kining magtarong ko sa akong kaugalingon. Dili gid ka mga igsoon maluwas sa imong kaugalingon tungod kay nataw ka nga makasasala na nasamkon ta sa kasalanan mga igsoon gipakataw ta niabot sa kalibutan nga makasalanan mga igsoon hantod nga nagdakota ni kalibutan na makap nagbot sa dautan ingana pa mga igsoon mo nang bisag unsa og tarong sa tao di gid siya maluwas sa iyang kaugalingon munang nanginanag usa nga walay sala og muna ang atong Ginoong Hesus mga igsoon munang ang atong Ginoong Hesus wala biya siya gipanganak pinaagi sa 6 mga igsoon gipanganak siya gibutang siya sa taguangkan ni Maria pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon kay kung gianak siya daw parehan ato mga igsoon makasasala gihapon muna pinaagi sa Espiritu gipakatawo siya din kalibutan na wala siya sala mga igsoon muna atong gikinahanglan nga dunay usa nga walay sala nga didto ta magsalig sa iya kay para taluwason sa Dios mga igsoon so muna hinungdan igsoon nga manggita-gita sa amon ta modul kag pare mga igsoon labaw kung makasasala walay lain makaluwas sa tao kundi si Ginoong Hesus ra mga igsoon tungod kay wala siya sala wala siya nabuhat mga igsoon nga para sa ato nga gisamkon ta sa pagpakasala mga igsoon munang balik kita kanunay sa atong Ginoong Hesus tungod kay siya nga dili siya makaabot ni Ginoong Hesus wala gid siya kaluwasan mga igsoon kaya kaluwasan gitugot sa Dios diha raman sa iyang anak mga igsoon o si bisan kinsa nga mahimulag gikan sa atong Ginoo munang karamitan uban nga relihiyon nga dili mo sa relihiyon para mo maluwas unsa na lang si Ginoong Hesus kung ang relihiyon makaluwas mga igsoon unsa na lang si Ginoong Hesus nga napakamatay dito sa krus mga igsoon liwat dito ta adto ni Ginoong Hesus tungod kay siya ray walay sala mga igsoon siya may nagdupa kanato para dili talaglagon para sa panahon ni Noe mga igsoon nagilaglag ang kalibutan tungod sa sala nga grabe nakahugaw ang kalibutan mga igsoon kung bulantaw ka sa kalibutan kuha na kining hugaw na kay mga igsoon patay diri atong bago lang nga nahitabo nga gipusil tong kapitan mga bayot daghan na kay mga igsoon sa kalibutan hugaw na gid ang kalibutan mga igsoon padunong na ni munang kita nga mga kining pinili sa Dios mga igsoon gipalain ta gikaniana mga igsoon gipasaylo ta sa Dios bisan kini atong lawas mga igsoon maka kining gipakamat yan sa Dios mga igsoon pinagi sa atong Ginoo giluwas niya dito sa Kalbaryo sa cross kay para kita mahimot ang maandam mga igsoon maandam ta sa iya unyang pagbalik mga igsoon usab nagsulti usab nga kita di ay gipredestinate na tadaan mga igsoon ang atong kinabuhi gihan-ay na daan sa Dios dito sa unahan so gipredestinate na daan sa Dios mga igsoon og kadto ra gyud ang iyang mga anak ang mga ngalan mga igsoon nga nasulat sa libro sa kinabuhi murto iyang pangluwason mga igsoon murto iyang kwaon unya mga igsoon munang usahay ka nagsimba ra siya so nanay Dios mga igsoon nga namuhat kay dili gayud ang tao makabira sa tao kung dili pinaagi sa atong Ginoo nga ipaduol niya mga igsoon murag kita mahimo sa atong kaluwasan tungod kay ang kaluwasan naaraman ni Ginoong Hesus mga igsoon pareha man ta mga tao nga makasasala na tao sa kasalanan mga igsoon wala gid bisan pari bisan pop mga igsoon dili gani makaluwas sa iyang kaugalingon doon magid ta ni Ginoong Hesus mga igsoon didto gid ang kaluwasan diha kaniya mga igsoon then ato sa nasayran nga kining ato nasayran nga kining
pamatyon dahil sa Dios ang mga dautan unya mga igsoon. Yan yung hutton pagpamatay ang kini to kalibutan karon mga igsoon. Gitugot naman niya mga igsoon nga kining mukaylap ang kadautan aron nga nagirason ang Dios nga nganong laglagon niya ang kalibutan mga igsoon. Alang-alang laglagon sa Dios ang kalibutan nga nasa katarong. So mukaylap gid ang kadautan mga igsoon ay laglagon sa Dios. Para gud anang kining manggiaway mga igsoon. Naa ginay aso ayan na sila manggiaway mga igsoon. Ayan na sila magkuan. So ingana sa mubuhat gina ang mukaylap ang kadautan sa kalibutan mga igsoon aron nga ang Dios adunay rason sa paglaglag sa mga tao sa kalibutan mga igsoon. Pero alang kanato nga nag-alagad sa Dios mga igsoon, kita ginalain gayud sa Dios mga igsoon. Ginalain ta, palain ta kay tungod kay ang baw sa grasya mga igsoon, ang atong mga bawsan nato sa mga matarong, mga kabubuton sa Dios, mga pagpahimuot sa Dios og ato sang timan-an mga igsoon nga kung walay pagtuo, digid ka makapahimuot sa Dios mga igsoon. Muna nga ang atong mga mensahe mga igsoon diri gayud pa dapat sa pulong sa Dios. Dili gayud sa mga pinaagi sa mga kabrayt sa tao mga igsoon kay unsaon paghimaya sa Dios mga igsoon kung pinaagi sa kabrayt sa tao ang pagpanudlo niya sa pulong sa Dios unsaon paghimaya sa pulong sa Dios kay siya man pulong mga igsoon unsaon paghimaya sa pulong sa Dios ipada ato kanunay mga igsoon nga ipa dapat ang atong pagtuo kay ang pulong sa Dios gahom ang pulong sa Dios mga igsoon gahom mga igsoon kada bitong gahom mga igsoon anang maayo sa masakiton kung doon na kay balatian ana ba kay kadtong ministry sa atong Ginoong Hesus mga igsoon ang main gid adto niya nga pag ministry mga igsoon ang pagpangayo sa masakiton pangayo sa masakiton mga igsoon gipangayon niya ang mga masakiton mga kahibulungan nga mga butang kay unsaon pagpatapok sa tao kung walay mga kahibulungan nga mga butang nga iyang pagabuhaton mga igsoon. Kaya ang tao, diligid mo adto sa tao kung wala siya makita nga mga butang nga talagsaon mga igsoon. So, muna lang iyang ministry sa iyang panahon mga igsoon. Pagpangayo sa mga masakiton, para adtong butagi ayo, mga bakul, para adtong gipikas-pikas nga mga tinapay, isda mga igsoon sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. O mga kahibulungan nga mga butang ang gitudlo sa atong Ginoo mga igsoon. Mga butang nga para ang mga tao mutapok mga igsoon apan naun sa mga pag-abot sa pagsugod nagwali sa atong Ginoo naghinahinay magpangawala ang mga tao do sila lay nabilin mga igsoon. So ingana ang nahitabo kaniadto mga igsoon sa ministry sa atong Ginoo. Apa niining ulahi nga mga adlaw ng igsoon tungod kay kita nagapuyo man niining mandanlog mangit-ngit nga kalibutan mga igsoon. Puno sa kasalanan mga igsoon. Ang atong mga pag-antos matud pa sa pulong sa Dios nga mga butang kini nga mga aron ta mga igsoon kini bitang ma-exercise sa daan sa mga butang nga kining mamature ta mga igsoon sa laptod nga pagsunod. Mamature ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kung walay paglaom mga igsoon, kung walay mga butang nga kining imong masinati, mga butang nga gibuhat sa Dios mga igsoon nga masinati nimo mga balatian. Unsaon nimo paghimaya ang Dios mga igsoon. Kay hinumdumi mga igsoon nga ang Dios nga atong gilagaran dili makita pinubuhi siya mga igsoon tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga siya sa kaniadto, siya sa karon ug siya sa umalabot mga igsoon. So, kung unsa siya sa kaniadto kung kining manambalay siya sa kaniadto mga igsoon, moayo siya sa masakiton, mausad siya sa gihapon karon mga igsoon. Moayo gihapon siya sa masakiton. Labi na kanato nga mga pobre mga igsoon nga pag dunay balatian, mabalaka na ta mga igsoon kay ang bayro ron sa ospital. Pasin so munang atong isalig sa Ginoo may sa itog yan sa Ginoo Lord. Ayaw ako Lord sa pambalatian. Magunaw na rin tayo. Chris, mayroon nun. Haba ka tanig dagan sa mayroon nun. Diba? So muna ang atong galagaran nga Dios mga igsoon. Ingon nga siya sa kaniadto mananambal, mausab siya karon mga igsoon. Dili mo siya mausab mga igsoon. Dili mausab siya mga igsoon. Og ingon siya mga igsoon nga kung sa kaniadto
nagpakita siya sa kanilain nga mga paagi. Matod pa sa Hebrew mga igsoon, no? Kung atong basahon sa Hebrew mga igsoon na kay sa mga nagkanilain nga mga pamaagi ang Dios nagpakita kaniadto mga igsoon sa iyang mga alagad mga igsoon. Kung atong basahon diri sa Hebrew 1 mga igsoon, ato sang basahon na. Diri sa 1, ingon siya, sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkanilaing paagi misulti sa atong katigulangan pinagi sa mga propeta. So sa kanilaan nga mga paagi nagsulti usahay dito siya sa katong Ark of the Covenant, dito yung presensya mo musulod, usahay dito igsoon sa katong 12 ka kung dili to mo mukidlat mga igsoon, wala ni uyon ang Dios ni ana. Usahay sa mga butang nga ining buhaton niya sa iyang mga propeta mga igsoon. Daghan yung mga butang nga iyang gipakita mga igsoon. Og ato pa din pagbasa mga igsoon, apan niining katapusang mga adlaw sa atong panahon karon mga igsoon. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato. So misulti ang Dios mga igsoon kanato sa asaman pinaagi sa iyang anak. So pinaagi di ay kang Hesukristo. Siya nisulti kanato mga igsoon. So munang si Ginoong Hesus siya ang full word mga igsoon. Misulti ang Dios kanato pinaagi kang Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iyang anak, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. So imong masaran mga igsoon nga kung kining ang Dios nga imong gialagaran mga igsoon paraan ang Dios nga binuhat sa tao mga igsoon, dili gid kana mao mga igsoon ang pagsimba sa Dios. Kaya ang Dios matud pa sa John mga igsoon nga simbahon ang Dios diha sa espiritu o sa kamatuoran mga igsoon. So wala gayoy mga igsoon nakaila sa Dios gawa sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Siya may nagpaila sa amahan, siya may nagpaila mga igsoon sa iyang amahan. Dili kanato mga igsoon. Kung gusto kang mutanaw sa Dios, tanaw lang sa Ginoong Hesus kay siya mga igsoon ang dagway sa dili makita nga Dios. O didto kang Hesus mga igsoon kay dili man nato makita ang Dios mga igsoon. So didto kang Ginoong Hesus nato siya makita kung unsa di ay ang Dios. O diha sa kining diri sa 2 Timoteo mga igsoon nga dako ang tinago sa atong tinhuan. Ang Dios nadayag diha sa lawas mga igsoon. So diha kang Ginoong Hesus yan na dayag mga igsoon. So mo ginang ang pulong sa propeta mga igsoon, ang pulong sa propeta nga kinahanglan kung maalamon ka mga igsoon chiksad sa pulong sa Dios. Kay basig ang mahitabo imo na hinuong simbahan ng propeta, imo na hinuon daygon ang propeta. Ang dapat diri ka sa pulong sa Dios, tan-aw nimo sa ang pulong sa propeta. Kung naa ba sa pulong sa Dios kay ang tuyo sa propeta mga igsoon, pabalikon kita diri sa pulong sa Dios. Munang tanang uban mga igsoon nga nagsimba nga usahay kining dili nila hatagag pagtagad ang pulong sa Dios, dili nila hatagag tibugaton ang kining nasulat diri sa pulong sa Dios. Hantod karon wala nahan ay mga igsoon kung unsay mga butang natago diha sa pulong sa Dios para gud anang kuan. Hantod karon mga igsoon para anang kalagkalag mga igsoon nga si bisan kinsa nga kadtong mga kriminal nga nangamatay pwede ra iti padto sa langit. Pamisahan lang, bayad lang ka mga igsoon pag-abot sa November 1, bayad lang ka pamisahan kadtong mga daotan nga mga tawo nga nangamatay na kaniadto bago lang namatay, bayad lang ka sa pari para do kuno nga adto iyang kalag sa langit. Dili man na pwede mga igsoon kaya ang atong kaluwasan diri samtang buhi pa ta mga igsoon nga kinahanglan dawaton gid mo si Ginoong Hesus. Dili kay kining bahalag mag unsa ka diri sa kalibutan kay paampuan lang ko ni mama pag mamatay ko malangit gihapon ko kaayahay sa kinabuhi mga igsoon. Kaayahay sa kinabuhi kung ingana mga igsoon walay mga pag-antos, walay mga pagtinguha sa mga butang nga iya sa Dios mga igsoon tungod kay ang mga anak sa Dios mga igsoon lainon man gid niya mga igsoon. Iya magid nang lainon nganong lainon man niya mga igsoon tungod kay ang atong gialagaran nga Dios balaan. Dili siya gusto mga igsoon nga kay tungod sa sala mga igsoon munang hinungdan igsoon nga
mamatay man gid ang tao nga gipakamatyan man sa atong Ginoo dito sa Kalbaryo sa cross. Anong mamatay man gid ang tao mga igsuon. Kay atol pa sa pulong sa Dios kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon munang mamatay gyud ang tao mga igsuon para bayaran niya mga igsuon ang iyang sala mga igsuon. Bayaran niya ang iyang sala, ang iyang kalag malangit mga igsuon. Tungod kay ang atong Ginoo nagpakamatay man alang kanato mga igsuon. No kung imong palawman ang imong hunahuna mga igsuon nga kining ang atong Ginoo nagpakamatay alang sa mga dautan. Alang sa mga dautan kung imong hunahuna mga igsuon walay magpakamatay sa tao nga dautan mga igsuon. Kasagara ang tao kung buutan siya pwede siya unungan kuno kay buutan. Pero ang atong Ginoo mga igsuon giunungan ta niya bisag kita makasasala kayo mga igsuon. Amen. Praise God. Bisan unsa ka pula labihan ka pula ang atong sala mga igsuon gihigugma gyapon ta niya mga igsuon kana bitaw sa diyan nga kay gihigugma sa Dios sa kalibutan munang gipadala niya ang atong kay wala gayoy puro gid ta makasasala mga igsuon so gipakamatyan ta niya then dili ra diha kutob mga igsuon ang kining ang atong pagdawat sa atong Ginoo kun dili na siya pulong diri sa Marcos paigsoon nga magpalain kita palain mga igsuon di ta mahikap sa mga hugaw sa kaniadto nato nga mga himo mga igsuon kay kining limpyuhan na kita gipasaylo na kita sa Dios mga igsuon so katong pagpalansan niya sa krus mga igsuon duha ka butang ang giigo niya diri kanato mga igsuon kaluwasan sa atong espiritu o ang kaayuhan sa atong lawas mga igsuon kining kaayuhan sa atong lawas ba kung kay mga balatian tungod kay kini mga balatian mga igsuon ang hinungdan niini mga igsuon tungod sa sala mga igsuon tungod sa sala munang ang pagpalansan sa atong Ginoo mga igsuon duha ka butang ang iyang gihimo diri kanato mga igsuon ang nadawat nato kaluwasan sa atong kalag o ang kaayuhan sa atong lawas mga igsuon munang usahay mga igsuon nga kuno tay balatian mga sa Ginoo nga og Lord dili na ko mabuhat sa maong pasaylo ako Lord sa mga sa akong nabuhat nga kasalanan o God pasaylo ako o Dios munang ingon baya ang pulong sa Dios mga igsoon nga pray without ceasing di kita mahunong mga igsoon sa pagampo sa pagpangamuyo sa Dios mga igsoon nabitaw ko dito kapon sa Medina mga igsoon nakoy natoy kining kulang sa buot mga igsoon ba daw kung makita mi kay bikiri man ila nasugdan man ako hatag sa kanang kung magdilibdog sa ila hatagan ko siya vitamin usahay hantod nga wala mo kay kahatag hantod nga kwarta ko na hatag kagahapon kinakitaan mo ko niya duli sa ako siya gay ko kung wala kay kwarta so di ko nga unya na kay wala pa nagbayad ang kuan dili ko gali ko nga nakadumdum ko mga igsoon nga ingani ang gibuhat ni Job mga igsoon wala gid niya bui ang Dios mga igsoon tungod kay siya nasayod nga makahatag magid ni sa mapanalangin magid nako wala gid niya bui ang Dios mga igsoon sa katong si Job mga igsoon nga sa dihang adunay pag kining iyang gakos ang paggilayog ang Ginoo mga igsoon dito sa lugar nga diin to siya dito may igsoon nga uban siyang gilain niya iyang asawa dito siya sa gipatabok niya sa subang iyang mga sakop og siya ra isa dito og do na may taon dito may igsoon og siya nasayod nga kining gikan to sa langit mga igsoon Dios to og munang wala gid niya buhiin mga igsoon hantod nga gipanalanginan siya nakauna ko migsoon nga ingani sa diay ang kuno nga nasayod siya nga naagi di kwarta o hatagan gid ko ni ani wa gid ni ko wala kwarta so dili ko tagi lagi ko hindi kuno ko di magid mo lang ka sige hatagan ta ka 50 lang siya dili 100 sige na lang siya salamat adto na ko ako na uso na
ingana day mga igsoon, pag nasayod ka nga kaning naagid ang Dios mga igsoon, kita nasayod nga wala kon gid ang Dios mga igsoon. Kining naa tanan niya mga igsoon, naa niya. Pero ang sa ato mga igsoon, kung sincero ba ka nga nangayo mga igsoon, kung matinud-anon ba ka nga nangayo sa iya, kaya naman say mga igsoon ni wala ba ni hatag ka dila lang. So kung sub-sub lagi ka mga igsoon nga mula gina mga igsoon nga pangayo gid sa Dios kay kung mailhan ka niya nga matinud-anon gid ka, sabi bitong bata mga igsoon nga mangayo, labi maghilak na daw dito mo nag-uban sa merkado, na unsa man ni igor ba ni makuhaan gina mga igsoon, hilakan ang lubog na hinon na muligid-ligid ni karon. Ang muligid-ligid daw igigano ka ta makuhaan gid mga igsoon. Kaani kay uno sa bata nga palitin ko palitin Iga na igsoon tungod kay nasayod siya tungod kay nasayod si Job mga igsoon. Nga mahatag gyud ni Dios gyud ni mo provide gid sa akong mga sa akong mga paginahanglan. Wa gid niya buhiin mga igsoon hantod nga sige buhi na lang ko. Hantod nga giusab ang iyang ngalan nga gikan sa sa Jacob ngadto sa Israel mga igsoon. Kaya ngalan nga Israel ngalan na nga giluwas sa Dios mga igsoon. So ingana sa mga igsoon kung mangayo sa Dios, ay gigbiya mga igsoon hantod nga dili ka panalanginan sa Dios mga igsoon. Dot gud pangayo ay gigundang mga igsoon hantod nga Lord. Tayo Lord kayo. Paginahanglan Lord. Makasabot ang Dios kung matud pa sa pulong sa Dios, kung ang imong silingan mo hatag magani kung mangayo ka, kung mangayo ka bugas sa takam ni ka, how much more sa atong amahan nga tuo sa langit. So muna ko nga nagabulog ito siya ka nakikwarta wagid yun ng pagpangayo ng igsoon panaro ayaw pa nila ka salamat na lapas. So ikaw na mga igsoon nga kita mo nga nangalagad sa Dios mga igsoon. Brad Eddie, musulti ka? Agilantan ka? So, kita na nangalagad sa Dios mga igsoon. Mosab ni ana ang atong kining buhaton sad sa Dios mga igsoon nga kining nga kita nasayod nga ang Dios naagid niya tanan mga igsoon. Ang problema unsa na to nga kita matinud-anon sa pagpangayo diha sa atong Ginoo mga igsoon. Kay siya biya nasayod mga igsoon. O kita sa nasayod mga igsoon nga tungod sa kita nakadawat sa mensahe sa Dios nga simple naman unta ang pagpasabot sa pulong sa Dios. Simple naman unta ang pulong sa Dios. Napakabot sa mga simbahan, kalisod-lisod ba ni uban mga igsoon nga magsimba, magdalag mga bugas. Unsa naman yung pagsimba sa Dios nga pakitang tao naman. Mga dagan mga halad diha dala sa mga wala na. Dili na mao mga igsoon ang pag-alagad sa Dios mga igsoon. Parihan na ni sa nahitabo ni Kain mga igsoon nga may hinungdan nga gipatay niya igsoon tungod kay ang iya noon nga nagkabulingit siya mga igsoon sa paghimo sa mga butang nga iya sa Dios mao na hinoy gidungog. Ako na hinuon nga mga tsada nga akong gidala mga tsada kay nga mga prutas, dagko nga mga prutas abot man sa iyang yuta mga igsoon. Mga lungoy kay nga mga prutas mga igsoon mo iyang gidala wala nun siya dungga mga igsoon. Sumuna siyang nasuko mga igsoon. Munang simple naman ang pag-alagad sa Dios mga igsoon. Ganun aglisod-lisod makita mo kalisod ba silang uban na wala dili naman ni mao ang pag-alagad sa Dios mga igsoon. Mga butang mga tinahanon na mga igsoon. Mga dili na iya sa Dios mga igsoon. Ang ipangita sa Dios mga igsoon ang atong kasing-kasing. Dili ang atong gibit-bit na mga igsoon nga ipangita sa Dios. Ang atong kasing-kasing kung unsa kita ka matinud-anon nga mabuhat sa iyang pulong mga igsoon. Munang ang uban nga mga nga kumutan-aw ka mga igsoon di naman ni mao ang pagsimba sa Dios. Naparehan na ni Kain nga kining pinaagi na sa iyang tawhanon nga kaalam mga igsoon nga buti kay ning mga butang nga makapahinuot sa Dios. Nabuhat siya kuanto niya mga lumoy kay nga mga dagko kay nga mga prutas abot sa iyang mga igsoon. Mo iyang gihatag sa Dios mga igsoon. So, og kita usab mga igsoon, nagabalapod nga ang Dios usaba mga igsoon. Ang uban nagsimba sa Dios at nagtuo nga ang Dios aduna ko tulo ka persona. Tulo daw kuno ka tulo ka Dios. Tulo ka ano itong
kining Amahan, Anak ug Espiritu mga igsoon, ilang gituhan nga adunay muda ubiyan ng Trinity mga igsoon. Nga ilang apan nakagawas ta ni anang mga pagtuo mga igsoon nga dili mao. Usaray Dios mga igsoon. Kining mga ngalan mga igsoon, iyaning mga opisina. Iyaning mga suludlan mga igsoon. Siya mo nag-represent sa Amahan, siya usay nag-represent sa Anak, kay nisud siya sa Anak mga igsoon. O siya po mo Espiritu, siya ra ni mga igsoon. Usa ka Dios misulod sa nakanalain nga mga opisina. Dili kay tulo ka Dios mga igsoon sa usa ka persona. Nga gituhan sa uban aduna say nagtuo mga igsoon nga si Ginoong Hesus mo na siya ang Dios. Ug wala na lain mga igsoon nga mo na gituon sa mga wanis nga si Ginoong Hesus Dios na gid na siya forever. O kita nakagawas ni anang mga kining pagtuo mga igsoon nga diin gidala kita gipasabot kita nga usara ang Dios mga igsoon. Usara ang Dios, then tungod sa iyang kagamhanan, siya mo'y nag-represent niya ng Amahan. Siya usab nag-represent niya ng Anak. Kay dingon ang Anak mga igsoon nga wala siya mabuhat sa iyang kaugalingon. Gawas sa iyang Amahan nga naa sa iyang sulod mo'y mamuhat sa mga butang. Kaya si Ginoong Hesus dili siya mabuhat sa mga butang kundi dili ipakita una sa Amahan. Dili siya magbuot-buot nga buhaton kini sa walay pagpakita sa mga butang nga buhaton sa Amahan. Kaya siya may mabuhat sa mga butang nga gibuhat sa Amahan mga igsoon. Maura gyud sa nahitabo ni Moses mga igsoon nga kung ang Dios ang Dios mo hingo sa mga butang nga gisulti ni Moses. Pagwingon si Moses nga adunay mga baki. O ang Diyos mo, buhat ni ana mga igsoon. Maura gid mga igsoon siya mo execute apan ang Diyos mo mo patuman mga igsoon. Pero kung moingon si Moses nga dunay lamok daw dili mo gawas mga igsoon, meaning ang Diyos wala day nisulti ni ana mga igsoon. Ang atong Ginoong Hesus mga igsoon, matud pa sa pulong sa Dios nga siya gayud ang kinatibukan nga pagka Dios misulod diha kaniya mga igsoon. So, misunod og mo namuhat sa mga butang, before niya buhaton ang mga butang mga igsoon, pakiton sa siya sa nga Amahan namuhat ni anang mga maong butang ahay din siya mabuhat mga igsoon. So wala lain Dios mga igsoon, usara ang Dios. Dili kay daghan, dili sabta kay kanang tinihuan mga igsoon nga kining bitawng daghan Dios na kanang atong gituhuan sa una mga igsoon nga ang Dios kining naay Dios sa kabundansya, naay Dios sa kining sa kaligod sa panlawas, napoy Dios sa kanang kung mga naka dili na daghan kay mga Dios mga igsoon og muna atong namataan sa kaniadto mga igsoon mga daghan Dios. Pero sa dihang nasayod ta sa kamatuoran mga igsoon, kita nasayod nga ang Dios di ay ang Dios mga igsoon namuhat didto sa iyang Anak mga igsoon. Og nakita nato ang Dios ni anang lawas sa mga igsoon nga namuhat. Sa dihang siya gigutom mga igsoon, wala di ang Dios kay ang Dios di man gutom mga igsoon. Og sa dihang gibadlong niya mga bagyo, ang Dios to'y may namuhat mga igsoon. Gibadlong niya bagyo hunong. Lurang mga igsoon. Nawala og ang Dios adto may namuhat mga igsoon. Tungod kay nasa iya ang Dios mga igsoon. Dili kay tuloy Dios, dili kay duhay Dios. Usa lang Dios mga igsoon. May namuhat sa tanan. Kay kung duha pang Dios, kinsa may tuhuan aman ta mo tuo ani sa isa o dito sa isa. O kung tulo ang Dios, aman ta mo tuo ani kinsa may tumano na to ani. Kung tulo ang Dios na, usa ra man ang Dios mga igsoon. Siya may nagbuot sa tanan. O dili siya diri sa napulo kasugod ni Moses mga igsoon, tagsulti siya daan nga kining di mo magbuhat sa larawan, mga lilinok nga larawan nga sa magdagway dito sa langit, diri sa ubos, dito sa ilawom sa langit, sa yuta. Muna nay gisulti niya daan mga igsoon pero tungod kay ang yawa mga igsoon gusto magid nga tuison ang pulong sa Dios. Munang gusto sa yawa mga igsoon nga dili ka magbasa sa pulong sa Dios kay kung magbasa ka sa Biblia makabalo ka sa kamatuoran. Munang gusto niya nga ay magbasa sa Biblia
Simbar mo diha, ay magbasa sa Biblia. Paminor mo diha, ay magbasa sa Biblia. Dili na pwede mga igsuon. Kay unsaon nimo paghimaya sa Dios nga sa mga butang mahimaya nimo ang Dios mga igsuon tungod kay siya mao man ang pulong mga igsuon. Munang basahan gid mo ang pulong be, tinuod mo tong sulti ni Brad be, atong kuy-kuyon tani pulong sa Dios. Pag makita nimo, maistaring diha mga igsuon, dalaygon ka o Dios. Mahimaya ka Ginoo, naa diay sa imong pulong. Ay pa nimo tuhuan mga igsuon. Dili kay kining mo man gisulti sa mga mo man gisulti ni Father labi na sa kato kong asawa kining pagi kayo kaning sincero kid mainiton kid mga isod sa pagsimpa sa Ginoo pero wala siya nakabalo nga bawal di sa babae ang kining diha ka mamuhat ka mga igsoon labi na ikaw na magbasa sa pulong sa Dios wala siya nasabi gusto ko kay di pagbasa, pero pag naay birthday magmanyanita, adalon niya pulong. Dadala niya ang Biblia, magbasa na. Pagkaumat, tapli, mana. Di na, wala itong pagbasa. Kaya na may manyanita. Pero pag abot, matingala ka nga dunay mga truths din sa pulong sa Diyos nga ilang nangalabyan mga igsoon nga mo ta hinungdan nga para mahanay ang pag-alagad nila sa Ginoo para makabalik sila sa kamatuoran. Wala na hinuon mga igsoon, wala na hinuon nila nasabti ang mga butang nga iya sa Dios kay para unta tungod kay hapit na ang panahon ng igsoon. Hapit na gid ang panahon ng igsoon. Gusto sa Dios nga mahanay ta. Kay mo kanay gingon diri igsoon nga inig abot unya sa katapusang inig tingog unya sa katapusang trompeta sa atong gibasa ng igsoon, no? Ingon siya nagpasalamat pa sa Dios may igsoon tungod kay wala ta paglabye. Dili na gayud langanon. Inig patingog sa ikapitong anghel sa iyang trompeta. Tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano. Kung tinago ng mga plano para nang ato naisigutan ganiha bautismo. Mga rules sa babae sa simbahan. Tinago na nga mga plano sa Dios nga wala na sa kaniadto. Kining hinungdan sa unang sala. Kining unsay nganong ang atong Ginoo dugo may gibayad dito sa Kalbaryo sa krus tungod kay dugo di ay mga igsuon ang hinungdan naa sa ato ang dugo mga igsuon nakasulod ang dugo sa mananap mga igsuon dugo sa bitin mga igsuon nakasulod sa tao mga igsuon sumunay gibayran pud sa dugo mo nang makabantay mo sa mga Hudyo nga sa dantugon mga igsuon nga sa diyang sila makasala o dunay mga bulan mga igsuon nga ilang pang ihawon ang mga mananap o ilang ihalat ang mga dugo mga igsuon tungod kay ang hinungdan sa sala mga igsuon dugo ang hinungdan sa sala kay ingon ang pulong sa Dios nga red true red kining kung ang Dios mutanaw sa pula mga igsoon pula ngadto sa pula puti siya tan-awon mga igsoon so munang dugo ang gibayad mga igsoon sa atong Ginoo kay para kita makabalik ta sa pag-alagad sa atong Dios mga igsoon. Sas kung wala pa may igsoon, ingon ang pulong sa Dios sa inyong kaburong kaniadto kanang burong ba nga sunod-sunod ra sa kung unsa gani isulti sa labaw magsunod-sunod ra ta mga igsoon sa inyong kaburong sa kaniadto wala ko kana panumbalinga apan niining ulahi nga mga adlaw mga igsoon iyang gipadala ang iyang anak kay para kita makabalo kung unsa di ay kamatuoran mga igsoon makabalo ta kung unsay kamatuoran dili ta mahimong ignorante sa pulong sa Dios mga igsoon kay kinahanglan nga makabalugid kita kung unsay kamatuoran mga igsoon kay ang kamatuoran patod pa sa pulong sa Dios mao maghatag kanatog kagawasan mga igsoon nga gawas nun ta bisan gani sa kamatayon mga igsoon gisultian ta nga ang siya nga mamatay nga nangalagad sa Dios pagkadalaygon siya mga igsoon no pero kana mga wala nangalagad sa Dios nga mamatay mga igsoon dili na sila dalaygon mga igsoon pagsubo adunay kasubanan gid nga mahitabo nga para sa uban nga pag do na ganay mamatay nga ilang parente daw kining wala nakabalos ka motor ang ilang mga parente o kung adunay mga parente ni adto na nakabalo nga Diyos kato siya samtang buhi pa kalabad ra bagid adto namatay to nga wala pa nakabag-o sa iyang kinabuhi wala siya nakadawat sa atong Ginoo namatay na lang to wala nakadawat makahinuktok ka magsun nga wa gyud dako giging porsyento nga paingon gid siya didto pero kung nakabalo ka magsun nga nangalagad siya sa Dios damidawat siya sa atong Ginoo pag mamatay ang tao magsun tungod kay kining
panahon mo guni kining atong kamatay mga igsoon, doon na mamatay nga batanon pa, doon mamatay nga 40 edad, 50, 60. So, lahi-lahi mga igsoon, pero mo padulong kita sa kamatayon mga igsoon. Ang uban gauna lang. Pero kita nagtuo mga igsoon nga ang kainawan sa pulo sa Dios nga dili kita mabalaka, dili kita kining dili kita kining masayangan nga pasawad kin matay siya. Tungod kay kung nangalagad siya sa Dios mga igsoon, malipay ta kay nangalagad sa Dios. Kita ra mi adto. Kita ra gid mi sa langit. Kay nangalagad man siya sa Dios. Kaya ang pagpangalagad sa Dios mga igsoon, maunay pag separate gikan sa pagbuhat sa kadautan mga igsoon. Kung nangalagad ka sa tinuon nga Dios, mopalayo gid ka sa mga butang nga iya sa kasalanan mga igsoon. Kay munay iyang kaatbang mga igsoon. Kung wala ka nangalagad sa Dios, muna makita nimo ng mga tao nga wala nangalagad mga igsoon nga ining napaghapon sa mga butang nga iya sa kalibutan, lingaw-lingaw sa mga butang nga iya sa kalibutan. Pero kung nangalagad sa Dios mga igsoon, wala na niya mga igsoon. Hinayon na niya, may nahinay siya kining mawala yang gana madugay mga igsoon. Hantod nga kining matinud ano na nagid siya nga mag-alagad sa Dios mga igsoon. Hinahinay man siya dili man na diretso tungod kay process maning ato mga igsoon. Process ni pag-alagad sa Dios. Dili ni nga pag-convert niyo mga igsoon, diretso rin kabago, dili na hinahinay na mga igsoon. Kay tungod kay kining mag-adjust sa mga igsoon, adjust pa ka kay daghan pa nga mga butang nga imong maagian mga igsoon, hantod nga maka-adjust gid ka. Hantod nga mahimo na gid kang kining mahadloko na sa Dios mga igsoon. So ingana atong pag-alagad sa Dios, ayo sa kining murag kining bigla mga igsoon, dili bigla nga atong pagabag-o sa atong kinabuhi mga igsoon. Tungod kay kita sabtang buhi pa tanin ni kalibutan na magsundagan pang mga butang nga atong magian sumala sa kining pagbutan sa Dios kung unsay mga butang nga ipaabot kay si Apostol Pablo mga igsoon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon, kapila siya grabe nga mga pagsulay, matud pa tribulation sa iyang kinabuhi mga igsoon, mga trials sa iyang kinabuhi mga igsoon, kapila siya gibato ningon siya nga gutom iyang nabati mga igsoon, gutom na katugnaw, daghan nga mga butang nga iyang nasinati sa iyang hantod nga na-convert gid siya mga igsoon diya sa Ginoo nga kung doon na may kining kalisod, kung doon na may mga trial sa iyang kinabuhi nga maabot, dili na siya mabaguhan ni ana mga igsoon tungod kay diagi na si ni ana. So maka-adjust na siya mga igsoon. Muna ganang uban mga igsoon nga kining mupay pag sinati nila sa mga butang nga kining bag-o sa ilang kinabuhi, mupay pag-adjust mga igsoon mo nang makita nimo nga unsa man nga tiguang mo badlungon man kay mupamanay mupay mga dili pa kay mga igsoon bad dili perminti sa ilang kinabuhi mo na mabaguhan sila daw. Ikaw pud nga makita unsa man si Brad si sis nga dugay naman nangalagad kay tungod kay ang atong mga kining kasinatian mga igsoon lahi-lahi na mga uban nga kining mga lisod na nga mga butang ilang naagian muna pagpangalagad na sa Dios mga igsoon, pag moabot niya ang mga lisod nga butang kabalo na sila nag-adjust mga igsoon, dili na sila kining mabaguhan nga para sa uban nga ay ako padto ana dayon ako padto na tungod kay bag-o naman sa ilang mga igsoon, pero kanang nangalagad sa Dios nga labi daghan na nga mga butang ang ilang naagian, halisod halos nga mawadaan nagpaglaom mga igsoon pero nakabawi pa. Pero sa dihang nangalagad na sila sa Dios mga igsoon, makabalo na sila adjust dili naman nila bag-o ang mga butang nga niabot sa ilang kinabuhi. Munang kanato mga igsoon nga nangalagad sa Dios, kung dunay mga butang nga kining usahay mo react pa ka nga kaning kining bitawng makreact ka nga dili maayo nga mga reaksyon. Una lang nga bago na sa iya ang mga butang nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Bago na niya na sinati. Dili para sa uban nga moingon mga igsoon nga sus kalisod at sus naagian kuno na grabe kalisod. Munang lahi-lahi tag mga reaction mga igsoon o kanang mga kaigsunan nga usahay ning si Brad murag kon man kaning ang iyan ng growing up mga igsoon. Growing up tungod kay una man ka nga
nakasinati sa mga kalisod, siya kay ulahin naman nga nakasinati, munang ingana ang iyang napakita mga igsoon. So, ingana ta mga igsoon, dahil ha itag growing up mga igsoon na ay uban nga bata pa, uy, mature na kay gununa, dili na kay siya badlungon mga igsoon, makabalo nag-adjust. Napay uban nga, uy, tiguang na, bata pa magbuot. Bata pa tungod kay ang growing up mga igsoon, kining nara sila sa ilang balay daw, kining dili sila kining expose sa gawas mga igsoon ba, dili sila expose sa gawas, nara sila daw pag-abot sa mga pagsulay mga igsoon, munang mabaguhan sila, mura kaya makurat sila, marabit tagid sa halas, ganyan sa manay. Pero katong mga anak na sa halas, oy, halas, kabalo to sila, magabalo sila adjust kay tungod kay sige na sila pakuan sa ingana mga igsoon. So mo na ang atong pag-alagad, dunay mga igsoon nga kining mabaguhan ta silang reaction, baguhan ta sila reaction. Unsa man si Brad nga kalain bag reaction tungod kay nabago na sa ilang mga igsoon. Pero sa katungod to pag sige na nila mga igsoon masinati, maka-adjust na sila mga igsoon. Hantod nga kining dili na siya mga igsoon, dili na siya sa lawayon. Mahimo na siyang parang sa uban mga igsoon nga modelo na sa mga tao nga naa siyang palibot mga igsoon. So ingan ang atong pagpangalagad sa Dios mga igsoon kay kung dito magtuloy igsoon nga ang pagpangalagad sa Dios ayahay. Ano bitaw ayahay nga kining siya bitaw kuan dili ta mag dili ra ta ko kuan ta dili mga igsoon. Dili ni kanang kuan kay kining kinahanglan nga murab bitog kanon may igsoon nga kinahanglan nga luto gid ka kay alang-alang sa ang kanon hilaw-hilaw ka di ka makaon dili ka ready mga igsoon kinahanglan nga luto gyud dili hilaw-hilaw kay kung hilaw-hilaw kung ang kanon hilaw-hilaw lutoon na otro mga igsoon lutoon ka dito na ka sa Great Tribulation luto a otro kay para ka maluto gyud. Oh, murang kanato may suon kinahanglan nga luto ita dire. Pag naay mga pagsulay, pag naay mga kining sanay kanang mga usahay mabuhat naay biro nun. Lord, tabangi ko Lord ginabero nun. Kaya usahay ka pressure tabi siya kibaro nun pud ugma. Lord, tabangi ko Lord ka. Nautay tao Lord nga imong kanon. Ingana ayo gid padala sa imong emosyon nga kana nga magsuko ni ka nga makita kasi magsuon nga unsa man si sister nga nagbundak-bundak naman lain nagini pangayoon ba nagini tuyo ba ayun usahay dadto na to magigsuon sa adjust ka daw ay sa pagpakuan kay kining basig lahi ang imong mapakita magigsuon pero naka sa pagkinahanglan nga mo nay hinungdan magigsuon nga imbes nga kuan lain man yang ipakita nagbundak-bundak naman ay dili ko so kuan paluoy. Pero ayagig kuno may igsoon nga mangayo gid dito sa kaytas-an. Kaya para pagkahuman ni ana may igsoon, siya mo'y mahimaya mga igsoon ang Dios. So ingon na ang atong pagpangalagad sa Dios mga igsoon kay bisan si Apostol Pablo mga igsoon. So ingon siya nga gianod na siya sa baha mga igsoon. Gianod na siya ba asa siya anod na sa dagat naglutaw-lutaw siya sa dagat mga igsoon kay tungod sa mga kasinatian nga iyang na sinati mga igsoon og sa dihang gagamit na siya sa Dios mga igsoon wala na kalma na kayo mga igsoon dili nagpataranta kung usahay lisod ang kuan kahimtang dili na pataranta nga kuan maglugaw day ko be pwede kay kakaon di man buhay gyapon dili kay sus sabi diya sa masudan ayaw lugaw dita buhay gyapon kay na pagabot sa ugma mga igsoon lahi na pud ang panalangin mga igsoon karon na kay basin ang Diyos gusto niya nga biyon sa kay reaction ani bib kaning ato ning pa resolution gamay biyon sa hey buhaton ani sa kuan sa iyang sinati nga lisod bisag dili kay lisod be tong so makita ang mga igsoon mo nang hilom lang pagbuhat ng igsoon nga hilom tungod kay matud pa sa mga istorya nga silence is gold silence pero kung magsabahay ka diha nakasa kuan panginahal magsabahay ka diha mga igsoon ang mga tao nga unsa man man simbaw dito man simbaw nga na ang iyang pag-alagad sa Ginoo dili na ang igsoon so hilom kay ang hilom mga igsoon nagapamuhat kanunay ang imong kasing-kasing kanunay nagsulti sa imong kagulingon nagsulti ayo gid pa kanang murag na ka sa imong kagulingon mga igsoon ayo relax lang pag-ampo sa Ginoo pangitaan pulong sa Dios nga naghatag nimo paglaom amo niyo nga ayaw ka mo kabalaka sa ugma, kaya ang ugma maoy na balaka sa inyong karon. So ano? So mo nagisulti sa Dios. Dili
dili ko kamo pagbiyaan nga gining daw ilo. Ingon siya maison daw ilo. Dili ko kamo pagbiyaan. So pirminti na tuuhan ko ni kay Dios na bayan ang sulti. Pero kung ang tao may isod kay namaingon nga kining kung ingon ison nga balik lang unya kay unya ta nakahatagan napanay posible pa rin ison nga mausab na una matinga na kapag balik nimo wala man nila kauman wala na magkontrol lang ka sa kay so dito ta sa Dios mga igsoon kay doon na sa gihan ay daan kay para ta mga igsoon inandam ang atong kaugalingon sa mga kay doon na pa yung mga butang maisod nga buhaton sa Dios dire sa atong kinabuhi aron kita nga kining maluto ba sa atong pagtuo sa Ginoo mahimutang luto dili kay hilaw-hilaw unsa man nga hilaw-hilaw daw lata-lata pag yun hilaw nga lata-lata dili naman yung makal ibahog na baboy ngunang kita maisod kinahanglan nga luto gid tayo sakto kaluto maigsoon kay para mahimutang para nga mamalit ta sa Ginoo wala andam na ta maigsoon andam na ta dili na ta mahimong salawayon mga igsoon sa atong kinabuhi. So dalay ganon Dios nitag na sa kautuhon karon mga igsoon. Hallelujah hinaot nga nablisingan mo mga igsoon sa pulong sa Dios ato nga praktakan ng Dios mga igsoon. Praise God. Og manindog ta. Hallelujah. Atong pasalamatan ang bahin sa atong pasalamatan ang Dios atong awiton ang magpapos sa itong igsoon mga igsoon si Brad Ide Praise God. Hallelujah. Ang atong Dios nga nagilagaran mga igsoon munang gituyo niya mga balatian mga igsoon para recognize siya nga siya mo'y mananambal mga igsoon. So magamot atong witon ang ito gyan tanan. Ito gyan ang tanan kang Jesus. Praise God. Ang mga kansena ko, paliw ko. Gyan ang tanan niya. Mga salagi ko hadyan. Mga luha kahirang yan. Ito yan ang tanan niya. Hallelujah, praise God. Huwag malisod sa atong Diyos. Ang tanan ibuhat niya ito. Huwag malisod sa atong Diyos. Ibuhat niya ang kalimutan ang panangkan. Huwag malisod sa praise God. Ang mga pagkampo sa mga tao matarong na mga madunggon sa Diyos mga puta mga igsoon dalay ko ikaw o Diyos nga among Ginoo ang among gisaligan sa among kinabuhi ang among dangpanan sa ingon ani nga sitwasyon o God. Hallelujah. Wala gid kami mahimo o Dios sa among kabalingon o Ginoo. Hallelujah. Ay mong Espiritu o Lord. Hallelujah. Ay mong presensya o Lord among gikinahanglan kining oras sa karon o God. Among igsoon o Dios nagbalatian o God. O dugay na niyang gimbati ning balatian o God. So naghangyo diya kanimo o Dios. Hallelujah. Dios nga labing gamhanan. Hallelujah. Mananambal nga walay bayad. O Dios na pinagi sa kong pagtuo, sa kong pagtuo, Diyos. Kami nagtuo, Diyos, nga ikaw mananambal. Bisan sa kaniadto sa karon sa wala mo pungad. Wala ikaw pagtuo sa mo, Diyos. Kung sa hinginan, nakong dautan mo hinungdan nini, O Diyos. Sa ngalan sa kong Ginoong sa Kristo Jesus. Kung managi yung balatian sa
tiil, galing patalagaw, mga balatian, O Diyos, mga arthritis, hallelujah, mga hinungdan, mga kabuigsoon, nagbalatian, sa ngalan ng Ginoong Kristo Jesus, na lagi na ito na hinungdan niya na, out to Jesus' mighty name, out, hallelujah, dalawang tao, O Diyos, hallelujah, ikaw ang aming Ginoo, hallelujah, ikaw ang aming malugad, to your name, Jesus Christ, to your power, Jesus Christ, hallelujah, out na ng Espiritu, out Espiritu sa arthritis, Espiritu sa mga sakit na nasa lawas sa mga soul, out to Jesus' mighty name, out room, lumawas ka sa ngalan ni Ginoong Kristo Jesus, hallelujah, na kining lawas sa ipakamatyan sa mga Ginoo dito sa Kalbaryo sa Krus, wala na ikaw, hallelujah, wala na ikaw, panahon pa na musamok sa lawas sa mga soul, mula sa ngalan ni Ginoong Kristo Jesus, hallelujah, pahawa datan, pahawa balatian, pahawa mga balatian na nasa lawas sa mga soul, sa ngalan sa mga Ginoong Kristo, to Jesus mighty name, hallelujah, ikaw mag-aayo Diyos sa balatian sa mga soul, to Jesus mighty name, hallelujah, amen, amen, hallelujah, ay malisod sa among Diyos, ang tanang gibuhat niya, ang malisod sa among Diyos, praise God, sa gibuhat niya, ang kalibutan makaputang pisoon talagang simbahan ng mga Diyos through your Son Jesus Christ kanunay ka o Diyos mahimaya o Lord sa imong pulong ugad dalagon ka intak na sa kaudtuhon karon salamat o ugad nga man ang among panimbahon o Diyos salamat o Diyos sa imong mga pulong hallelujah tuguti o Diyos nga makapabilin ka to sa mga kasing-kasing ugad dili na matulimtan o Diyos imo o Diyos nga kami mahigugmaon sa imong pulong ugad ug tuguti o Diyos nga pag-abot sa imong mga balay ug aduna naman kami mga panahon o Diyos tuguti o Diyos nga pag-aukman namo ang imong pulong ugad aron nga kami o Diyos dili lang o Diyos ang pagpaminaw dili na kutob o Diyos sa simbahan kundi apil na pagtuon dito sa kada balay ugad sa mga igsoon namo o Ginoo dalagon ka sa anining takna sa kaudtuhon karon hinaut o Diyos hallelujah nga kini magapabilin o Diyos hantod kini sa imong pagbalik ugad bisan sa mga igsoon ugad kami naglawom o Diyos ikaw man ang balugad ikaw mag-aayo kami o Diyos hallelujah wala kami mahimo Ginoo gawas pagpasalamat sa tanan dungog himaya pinagi sa pagtuo sa imong ngalan nga gamhanan Kristo Jesus amen I love this family of God so closely netted into one they've taken me into your heart and I'm so glad to be a part of this great Father I love this family of God I love this family of God so closely netted into one they've taken into your heart and I'm so glad to be a part of this great Father ang buhay ng Kristiyanos ang buhay ng Kristiyanos ay masayang tunay masayang tunay masayang tunay ang buhay ng Kristiyanos ay masayang laging masayang tunay ang buhay ng Kristiyanos ay nagkakamayan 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 ang buhay ng Kristiyanos ay laging nagkakamayan oh I love you with the love of the Lord oh I love you with the love of the Lord I will sing the glory of His name oh I love you with the love of the ayaw pagluya-luya ayaw pagluya-luya sa pagday kaniya kay ko pagluya-luya mayakan sika amen Pondo na kay problema
ayaw na mo na. Ulihin